Uy, Teresa, nabalitaan ba ya daw ni Do nga hadlok do kay ni nabalay? Naunsa man ka Maria, hadlukan man kay ka. Usa gani atong tuyo diri Teresa nganong ni Anita? Ni Anhita dire kay mangita tag gamit na pwede ibaligya. Basig nakalimot ka, wala na biya tay kwarta no. Wala na tay pang suyop. Sige Maria, pagbantay-bantay kay musulod ta. Uy, Teresa, unsa may makuha na to diri nga wala na may mga gamit. Unsa day ng mga kaldero? Basig naa nay kanon, atong kanon. Wala jud kay hamal Teresa ba? Ako'y bahala. Say sulod. Wala may sulod. Daan ko pala gini mo Teresa. Kabalo ka nga hadlok ay diri Naalagi tay makuha diri, salig lang. Ngano ka Maria? Wala ka kadungog ato Teresa. Gilamba ang putahan ba? Ikaw Maria ba, nasubraan na jud ka kahadlukan. Dili man Teresa, nakadungog ani kuno nga naay gilamba dira ano. Basig butiki ito na nagsumbagay. Tanawa Teresa, unya mo tuon na ka. Unsa man to Maria? Mura laging nagilak. Dili kay mura Teresa naghilak jud kay balo ka nga hadlok ay ni dire. Nangunsa mo dire? Dagan Maria! Naatik sila bay! Hawdag na ako magpabat-abat. Oy, hadlok ko si Maria o si Teresa. Naaraman di ay para makabalos ko sa ilahang duha. Matugka na ko sila gubag-gubag ba? May gani kay nakauna-una ko. Mahadloko na ako silang duha. Masakpan unta ko nga nang hilabot ko diri Oy, tama day no. Ang bahaw, may gani wala gikaon ni Teresa. Kauno na nako be. Pasig mamalik to silang duha. Paspasan ako ni bahaw.